Hello guys, may hapon. Naglitsyon karon si Bertoris. Oh, kabalo. Kabalo kumukaon. Laman ang luto na jud. Oh, pula na. Kuyawang churing oy. Ala anaon day ni? Hello guys, may hapon. Naglitsyon karon si Bertoris. Dara. Kabalo kang litso no. Tanawa guys. Tanawa guys. Uy, naibulang. Tanawa guys. Litso ni manang. Howd man ka mo litsyon nang? Oh, alangan. Tarungan nang kay mukaon ta karon. Oh, wak ni. Ani litson diliksi. Kisa man na imong assistant. Mao na ako uyab. Tanawa guys. Birthday ni mo nang? Dili, birthday sa silingan. Nya ako gipalitson. Aw. Na PM lang sa mo order. Pagbantay di man nang nay manok sa likod nga naibulang. Nagukod pud sila kanang manok nga naibulang kay hindagan. Tara. Nangaluya na sila ginukod. Salamat. Sige, tarong tuyok Bertodis. Na pula-pula na. Gigibalingot silang mayo eh. Pwede na kit-kito ng dunggan suring. Kabalo ka ani? Oh. Kabalo. Kabalo kumukaon. Ako kabalo ko kaon. Litson de litsi. Pagkapan yung muglain. Ako pa nagtuyok. Hala, naabot pud si Patirin. Mga tiglitson man diri akong mga kauban oy. Starring Patirin. Tarunga jud tod. Kinugba. Ate pag Christmas kita ate. Kay. Sayang ang kuan porcelana. Okay ra. Litson de litsi. Katay mabay, tokis bro. Pa! Niligid na. Palo ni Litson. Pakita 5 kabulan to ba? Nakuha to. Doon yung tawa do. Ang balo. Bila na pagtuyok. Ben, nakuha to ba? Mumu, gamay ba? Oh, gutom-gutom na jud ba? Tama din mga alas 6. Dili pa yung karka. Wala pa na. Pagpula. Lagi. Pre? Laman ang luto na jud. Oh, pula na. Mga una taron. Oh, nilot na kay iyang kubal oh. Kuyawang churing oy. Ala anaon day ni? Oh, Wow. ang kulang ani kuan ra. Suka og kuan. Tuyo. Kahaw di churing mulitson oy. Pwede na mo magpalitson sa kuha. PM lang ni churing. Gusto magpalitson. Depende sa gidakon. Depende sa sabot. Di ba churing? Oh. Ikan ka rin mga